So nakasakay gid me. Nakasakay gid me no. Gwapo lagi ko dyan. Ala, grabe. Kada yung camera mate, gwapo yung camera. Gwapo ka. Kanang manglaag mo unya wala mo'y pliti. Kabalo mo unsay buhaton? Tudloan ta mo. Watch, just watch. Learn. Kana manglaag mo nga grupo nga wala pliti. Wow! Unbelievable! A few moments later. Abotod me pero basta may sa ulan. From Claveria to Sibulig. Basta sa ulan no? So basta kay mi sa ulan kay takpan gid mi. Mo nang gitawag nga tripping. The BSA tripping hitch gang. Hitch gang. Gwapo man ko kung witlock de ah. Mga basang sisiw. Oy, mga basa. Kayod bro. Nganhi daw nang huwag pagkaon. No, kanay mga dagwayaw. Against the light monggot pero Nay na obses iya. obses o poses? Kaway Roy, video manggod ni. Video manggod. Ana agi post.